sa Bukidnon. Nagpabiling buhi ang usa ka panulundon. Asoy sa kagahapon, sugilanon sa iyang katawhan, sa ilang kultura, tradisyon, ug pagtuo. Mga kabilin sa 7 ka tribo sa probinsya sa Bukidnon ang magpakitang gila sa paghatag kinabuhi sa mga kaagi sa katigulangan, duyog sa pag-ila o pagrespeto sa mga elemento sa kalibutan. Karon nga tuig, naghiusa ang 7 ka tribo, mga kabilin sa kagahapon nga padayong nagkinabuhi sa gipasunod nga tulumanon sama sa kaamulan. Sila ang katawhan sa tribong Umayamnon, Talaandig, Higaunon, Bukidnon, Tigwahanon, Manubo ug Matigsalong nga nagpakita sa ilang garbo ug identidad. Kinigisugdan pinaagi sa pamalabag hapangampo sa mga tribal elders sa 7 ka tribo. Sunudayon ang fireworks nga naghatag dalan sa sadya ug mabulukong kaamulan. Sa matag lihok ug bundak sa tiil, sa matag tugtog sa tambol, sa mga singgit, nagpahinumdom sa ilang gigikanan sa mga tradisyon nga gilabay sa henerasyon pangadto sa ilang mga sumusunod. Sa kadalanan, misibaw ang buhing mga kulor sa nagkalain-laing mga sapot ug mibuto ang kusog nga tugtog timaan sa pagsugod sa street dancing, ground and float competition usa ka pagsaulog sa kinabuhi ug kultura. Gikan sa Valencia City, Manolo Fortich, Malitbog, San Fernando, Don Carlos, Talakag, Maramag, Malaybalay City hangtod sa Kalilangan. Siyam ka mga lokal nga kagamhanan ang nagtinabangay sa pagpasundayag sa ilang labing maayong pasundayag. Sa ground ug float competition, nabanhaw ang mga istorya sa kagahapon. Ginabuhat nga buhi sa karon, pinaagi sa mga arte ug pagka mamugnaon. Dinhi sa kaamulan, dili lamang kini festival kundi usa ka panumpa sa katawhan sa Bukidnon. Sa mataglihok sa atong mga mananayaw, atong makita ang kalag sa atong mga tribo. Ang kusog sa Higaunon, ang garbo sa Talaandig, ang kaalam sa Bukidnon, ang kaisog sa Manubo, ang kaliton sa Matigsalong, ang kaanyag sa Umayamnon, o ang kabilin sa Tigwahanon.